Gulbahinam nga exhibition game sa wheelchair basketball ug sitting volleyball ang ipahigayon kaganina. Usa kini sa kalihukan sa pagbisita sa mga sports students gikan sa Estados Unidos. Ang live report ni Nico Serino. Nick! Yeslan, adaptive sports ang gipasinati ni mga bisita nga mga estudyante gikan sa Estados Unidos sa ilang pagbisita sa Mandaue City kaganiha. Parte kini sa PWD clinic nga gihimo sa dakong universidad sa Mandaue City. Sa gilusad nga Pads Day nga gisalmutan sa ilang mga miyembro, gihimo sa bang exhibition game sa mga adaptive sports. Una niini ang wheelchair basketball kundiin mipakitag labok ang mga partisipante. Bisan sa kakulian, wa sila magpawahi pagpakita sa abilidad sa hardcourt. Laing giduwa kaganiha ang sitting volleyball kundiin lakip sab sa midua kining mga estudyante sa University of Tennessee. Ania sa Sugbo ang maabot 40 ka mga student athletes gikan sa Estados Unidos nga misalmot sa leadership program. Napu kaadlaw kini nga international experience alang kanila aron makakaton sa sports, kultura ug kinaiya sa nasod. Ug sa samang higayon makapaambit sab sa ilang nahibaw-an sa mga Pinoy. Incredible. It was a very immersive experience, eye-opening for us. We got beat in every game that we participated in by some of the locals, but it was really, really good experience being able to connect through sport. Gikalipay nila ang kasinatian ug daghan kunog mapaambit pagbalik sa ilang nasod. We've been able to teach a lot about about elite sport, but I tell you, they've taught us a whole lot about native Filipino games, our niece, and everything in between. So it's been a really incredible experience. I like that you have some of your greats, some of the marquee names like Don Don and Mary Joy. They're in influential spaces where they can take their experiences, where they've traveled the country and taken the best of each country, and now they're infusing that into the Filipino culture. Dugang sa mga partisipante lang nga kining pagkadeterminado kuno sa mga Pinoy sa natad sa sports ug ingon man ang pagka-inclusive niini aron malangkob gyud ang tanan nga mga sektor o sa mga pwede sab nga mahatag ug makatunan sa uban nga mga lugar gikan dinhi sa ato. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Serino.